Kusta mo diha pagka-init sa panahon. Mura naman o. Kumana tang summer. Summer naman. Mao na ba ni ang El Nino? El Nino na ta, guys. Inita kaayo eh. Lami ang itos mo sa tubig. Lami ihulom sa tubig nga na ay ice. Magtampisaw na ta sa tubig. Ay, kainit. Oh. Gusto tagpuan. Inanay ka kusog. Nakoy pangutanan niyo guys. Nga naman nga kung na may kalahian sa social o dili social, dato o pobre. Sa paggamit, for example, kani, kabantay mo guys, ang mga dato o social, kay mo gamit aning pay-pay, kay pinaana rajud, pinahinay rajud, pinaana, sana na paggamit, pinaana. Ana-ana raw ng mga dato guys, no? Pero inong dato. Pero kung kita ang mga pobre guys, nga, dilita mga social, pinaana jud, pagyo jud ang atong gusto. Pinaana jud, kusog jud guys, tanan. Ano ka na, no? Sa kaha. Maaudjud yun siguro na ang nature sa ato nga. Paspas ito guys ang mukuan. So, di ba nakapil kung hinayon? Ito may mapil ni mo nga hangin kung inana lang. Useless lang pagpaypay, no? Inana lang. So, kung ana, gusto dito. Mga tinito gusto, kainit kayo. So, happy lang. Happy. Bukuan dyan ta og force gusto kayo ana dyan ipad dyan atong buhok guys kay init guys tanan ana dyan ng mga pobre so mas gusto dyan ang mga pobre guys pero apod lang wow kabalo mara sa na akong pangutana nga nung lahi-lahi ang paggamit sa pay-pay kung social or dili social dato o pobre mao naman na guys wala na ako pangutana. Ay, bitaw gila ay bitaw po. Ay, init guys tanan, grabe. Pila na ron ka degrees? 40 degrees guro no. Isa na ako dire ga. Under ang ceiling fan, init kayo eh. Grabe. Maglaba di mong ulo. So, karon guys, inom tagdahang tubig, di ta masig lakaw-lakaw kay birthday inita kayo kung watay importante nga lakaw. Inom og daghang tubig usa ka container para maiwas sa heat stroke. Ay, nita.